Kasan no ante ti kuan apa yang anak ka nagkwati po ti Umihag dati ko nagsigsigarilyo da jay bakat ka na Ay, no. tibilan. Mm. Ito tayo na. Ito nga ang ida. Taada papag. Tada jay pagid ida nga papag. Napuuran tayo. Ay Si sus. kastang kalawa. Iso nga ang dormi. Wala. Ito yun. Mabalin siguro nga dagi sigarilyo na kaimpurwa na ta. Tabako dato. Nga naman. Tabako amin dito nako ito yan napunpan. Tabako ito. TV dato. Ayan ti kabinet. Pati na yan napuran amin. Amin nga TV. player, CD player. Pada tibay napuran. Won. Kin badbadok di dagduma. At idam amin. Napuuran amin. Natagamtam na palatan ni may isang kalog na dayta kabinet ni bagi dita. Haan nga napuuran ka ada kwarta di baba. Ito tinagapan ti apoy. Ti apoy yan. Awanti kuha na ito, awanti wire na. Awanti extension na. Ito mo tayo yung extension nga ayan ti TV. Yung minikat mi dahil extension ay di saksakan. Di man Ngayon nga gana ti nga to. Nga masin niya ti tao to kasano niya na po rabi eh. Haan, galas siya ti bigat. Kay wag tadi ti tao nga nakakita. Dar ni nga road. Nung ayan nyo. Ni bakot na. Nung ayan nyo antay. Ada dyan kami dahil Plaza Emilia. Agagatod kami. Gatod kayo. Nasapa kami nga napan alas 6. Unya ti tao dito yung napanawan. Maruram. Ni Arnel, kini di bakot na. Kung dati ni bakot. Kay magtawon iti unag. Ito mo, pinagsiguro yun. Dandani dyan, anti-predator no na nagpatinggangar ito ni ti apoy na. Nay gana to nay nga No to. naala na dahil predator, pimo to. Wala. So, tapi ni. Nay gana to unag nay gana tan nasukum amin. Kasaan na nga nadabdab. Sino yat ang dati danang. Dahil laang. Naimbagi dita, idi ti parbangon. Nagkarga at ti ganuman. Amin pag inuman, kinarga ako. Inika mo ti ice na, tagar arami dati ice. Ito natin sayo-sayudan. Hindi, tingalog ti tigapuanan jay apo yun. Ita nagkapuanan na tapo yan. Oh, iso tinagpuanan. Ay, naglamaran. Nagpaunog Amin na talaga. Datay where ito yun, nga kumamang itan ag, ayun ti kuan, napura na. Ay so dataw jiwa yan. Awanan ti agbalino. Iso nga datay kuan. Datay into ti barangay nga 2,000. Iso na dito kami ingatangan nasurot sa Karibol. Ito, kumamang ija ayun ti predator. Pilitan nga ako na nga rin ni Carmen Tutwa. Malpas ti tabagong papang. Ituloy mo ti tawag kong palitada kung na. Kaya niya nga rin unabismanan nga marakrakan. Una manakrak amin Iman na nagrigrigat iti nga wata na lang ang kuamat makapundar piman. Kaya Anya nga nga raw. ata hardwood clicks da ito. Ngano plywood nga tako yung dalang amount. Hindi ko napuran am amin na.